Guys, welcome back to our channel, Vlogger Sister Chuchu Nupal. God is good all the time and praise the Lord. Good morning to everyone. O nakaread kita karon kay advance Happy Valentine's sa tanang mga subscribers ug sa tanang mga viewers sa atong channel. So, last nato nga video atong nahisgutan ang Biblia nga aduna kitay 73 books tanan no sa Old Testament ngadto sa New Testament. So karon atong idugang og gamay pagpasabot sa history sa ato ang Biblia. Nga ang Biblia gihimo kini ug giproduce kini sa Catholic. Ug giproduce kini dili ala nga ang tawo magtukod og simbahan. So si Pope Damasus iyang gipatawag ang konsiho sa Rome diin iyang gisugo nga ikompilasyon sa sagrado ang libro nga sa katapusan na langkob kini sa mga sulod niini nga mao ang balaang daang tugon ug ang New Testament, ang kasulatan kasaysayan no gikan from Adam hangtod na sa ni Jesus Christ ug ana usab dinha ang makita nato ang kaluwasan ang atong pagtuo ug ingon man usab makita nato diha ang langit ug ang impyerno ug makita nato ang Dios diha sa Biblia ug si Jesus no. So klaro kaayo nga kini ang kasaysayan ug kaluwasan natong tanan. So, maningkamot kita nga makaangkon kita og Biblia sa atong panimalay, no? Barato lang ni, dili tingali ni kaabot og 5,000, makapalit ta og mga 10, 20,000 nga mga gamit unya atong Biblia dili ta ka palit. So palit gyud tag Biblia, mag-angkon kita og Biblia aron magtuon kita aron nga ang makahatag kini kanato paglaom ug kahibalo kung unsay langit ug unsay impyerno, kung unsay atong buhaton aron makaangkon kita niining lugar nga langit. No? So sunod si Saint Jerome, siya ang naghubad sa pinaka diha sa Biblia kay siya usa ka Latin nga writer no. Gihubad og nailhan sa ulahi ingon nga Vulgate. In 4th century, gi-revise kini ni atong 1592, gidawat officially sa Roman Catholic Church, no? Gidawat ang Vulgate. Unsa man ning Vulgate? Mao kini ang capitalized Latin version of the Bible authorized and used by the Roman Catholic Church. No commonly accepted text or reading the speech of the common people. So dinhi officially gidawat no ang gi-revise ang ni Saint Jerome ang Biblia. So si Pope Seresius ang unang Santo Papa nga nag-compile niini ug gitipon niya ang balaang libro as Biblia. So ang Rome usa kini siya ka bishop no sa Rome from December 384 and then November 26, 399. Kini si Pope Seresius. So sunod si Tertullian, inilak kini siya nga author or magsusulat nga siya ang gahatag og termino sa bag-ong kasabutan, termino sa New Testament, ug siya ang pinakakaraan nga Latin nga magsusulat aron mahimo ang termino nga Trinity. So siya di ay si Tertullian. So si Cardinal Hugo de Caro ug si Cardinal Stephen Langton, sila ang nagbahin sa libro sa Biblia. Mga kapitulo sila ang gabahin. Kini si Bishop Hugo, usa kini siya ka French Dominican, nahimong usa ka obispo nga komentarista sa Biblia. Sila si Bishop o Cardinal Hugo de Caro ug si Cardinal Stephen
Langton. Si Cardinal Stephen Langton usa kini siya ka English gikan English cardinal sa Roman Catholic ni atong 12,007 o si Robert Istenieni usab mao ang nagdugang pa nga ginabulag ang Biblia sa kapitulo ngadto sa bersikulo o kredito kini sama sa mga pag-imprinta, no? Imprinta ug tao gidawat, no? So ang Biblia adunay bersikulo ug numero. Si Robert Estienne maoy nagahimo niini, no? So like for example, Marcos 5 verse 5, no? Chapter 5 verse 5. So ana din ang berso o numero, no? Sunod, kining atong Biblia sa unang panahon atong nadunggan sa atong mga katigulangan nga kung mabasa og Biblia mabuang ta o nganuman kay sa una manggod ang Biblia is Latin, no? Dikit makasabot kay labi Bisaya nya Latin ang atong basahon, so mo nagiingon mabuang kay dili ta ka sabot, no? So pasalamat ta karon kay ato nang masabtan ang Biblia. Kay gihimo na gyud nga kita karon ang Biblia subay sa pinulungan aron masabtan na. For example, Tagalog nga mga tao, Tagalog sa ang ilang gigamit. Bisaya usab ang gigamit. So dali na lang pagsabot ang Biblia. Apan lisud pod kung kita lang gyud magtuon ani, no? Mangayo kita giya sa Holy Spirit, tabangan ta kay basi kasagaran ani misguided kung dili ta mukunet ilabi na sa ato ang sa Roman Catholic Church na dapat mukunik gyud ta aron masabtan nato pag-ayo. Ug kung dili man ta kasabot sa ako nagisgutan sa unang video, muduol ta sa kaparian kay sila mao padala sa Dios aron sa pagtudlo o sa mga leader kay daghan naman putang mga binunyagan nga nahimo na sang kahibalo na usab mahitungod sa Biblia. So mangutana ta kay ug dili ta mo connect na asin makahimo ta og laing nga sikta, no? So atong paningkamutan nga kitang mga katawhan o anak sa Dios makaangkon kitag Biblia kaysa ako nang giingon kaganina ni Damasus o ni Pope Damasus nga kini naglangkob sa daang kasabutan sa New Testament, sa kaluwasan, sa kasulatan, sa pagtuo sa langit, impyerno, sa Dios ug na Jesus. So kung magtuon ta niini, magbasa ta, masabtan gayud nato ang tanan. Ilabi na gyud mo pasa ta dito sa Old Testament, mo connect siya sa New Testament nga ang New Testament mao ang katumanan nga anaa si Kristo ang manluluwas, no? Nga si Kristo mismo o ang anak sa Dios ang Dios Amahan nakig-uban kanato pinaagi ni Jesus nga nahimong tao. So aron masabtan nato pag-ayo ang Biblia, maningkamot kita nga once mubasa kita magampo una ta, no? Mangayo ta og giya sa balahang espiritu nga giyahan ta nga hatagan tag kaalam sa kahibalo. So ganinang buntag maminaw ko sa usa ka online homily nga si Solomon, usa ka gipangayo niya, number 1 nga iyang gipangayo sa Dios ang kaalam tungod kay naglantaw siya unsaon pagdumala, no, ang katawhan. So kita usab atong pangayoon ang kaalam sa Dios aron usab kita makapaambit ngadto sa uban kay ato kining nadawat kining mission ni Jesus Christ during sa atong bunyag. So atong paningkamutan nga dili ta magsayang sa atong panahon. Ang atong kinabuhi lumalabay tang tanan, dili permanente, no? Mobalik kita ngadto sa Dios, sa tiilan sa Dios. So atong paningkamutan nga sa matag oras o aduna kita mga higayon nga makatudlo usab ngadto sa uban.
no? So mao na atong mission. So atong paningkamutan unsaon na to pagtudlo sa uban kun kita dili usab kita magtuon. So magtuon ta aron mamahimo kita nga magtudlo usab ngadto sa uban. Kay lisod man magtudlo nya wa ta kahibalo. So need nga magtuon ta ug mangayo ta sa Dios ug kaalam, wisdom, kahibalo, understanding aron nga masabta nato og ato usab kining mapaambit ngadto sa uban. So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga makaangkon kita og Biblia. Barato lang ang Biblia, dili nimo abot og 10,000, no? Ang ako ganing Biblia nga akong napalit murag 250 lang ni siya. So maningkamot nga makaangkon aron usab kita mahayagan sa atong kinabuhi. So maayong buntag sa tanan ug usbo na ko pag-ingon. Advance Happy Valentine's sa tanang mga subscribers ug sa viewer sa ato ang YouTube channel.